Maghimaya ka reyna, inahan sa kalooy, among kinabuhi ug katamis, ikaw ang lauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hininginlan niya mga anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagasubo nga nagahilak, dinhingi ining walog sa mga luhaan. Nan among mag-alam po, ilingi mo kanamo ka ng imong mga mata nga maloloyon, ug tapos sa among paghingilin, ipakita mo kanamo ang anak mong si Jesus, ang mahal nga biyu nga sa tiyan mo. O maaghop, o maloloyon, o matamis nga Berhen Maria. Igampo mo kami santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesukristo.